Mga classmate, good morning. Welcome to my vlog, John Carpintero Bisaya. Balik pi karon rin sa akong gitrabaho nga story building mga classmate. Akana wala pa nahuman, wala pa si kantor. O kining budiga. Amo trabaho karon mga classmate kining parking area. Naguba na to mga building ring nga gagmay mga classmate diri sa Tubangan. Kay himuon siyang parking area. Kini among trabahoon karon. Kining kanal amo ning floringan. Amo ning i-slab kamagyan og sakyanan paingon dito sa Picasso building. Init kay diri mga classmate. Way landong. Adapin na sa highway mga classmate. Diri highway na. Dili na mo makaya ang kainit sa adlaw mga classmate. Gatawad mig trapal. Gatawad mig trapal kay peting inita. Dili makaya ang init. Hantod pagkahapon mga classmate, wag landong. Walay kahoy. Amo na ang kanal mga classmate, limpyo kayo. Daghan mga sibo. Agasugod na may kaon og porma mga classmate. Ang among gigamit nga kahoy mga classmate kato ginuba di sa building. Diretso na. Nakasumpay na sa daan. Mo na siya mga rafter sa daan nga building. Diri sa Tubangan, nagihimong parking area. Na siya creek. Na yung box. Hugaw kaya ang kanal mga classmate, pero agwanta lang. Hapit na naman naman utado sa couple mga classmate. Diri na lang nga side. Ang iyang mga tres lalo mga classmate, ang iyang mga tiil. Kinalang ato yung duldugulan para dili mahugno ni buhos. Amo pa na padungagan kini nga side. Ug dito nga side. Kaya akong flooring nga mga classmate 6 inches. Kaya agian sa sakyanan. Dayon diri nga side mga classmate ako pa ni butag beam. Diri akong ipatong rin sa concrete para ligon ko siya. Amo rin na human na mo karong adlaw mga classmate. Wala pa may katawad o kabilya. Hugma pa may magkabilya. Diri ra ko tubong video mga classmate. Ato sa sunod ako nga mga video. Salamat. Thank you.